Aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang 3-term school calendar. Gipunting ang pagpatuman niini alang sa academic year 2026 to 2027 alang sa mga public school. Matud sa Presidential Communications Office, sa first term adunay 54 instructional days ug napo kaadlaw nga assessment period. Samtang sa second term, 55 ang instructional days ug adunay 10-day assessment period. Samtang sa katapusang third term, adunay 61 instructional days ug 6 kaadlaw nga assessment period. Tungod sa maong kausaban, makuhaan og usa ka full grading cycle ug tungod usab niini makuhaan ang trabaho sa mga magtutudlo. Angayang magpabilin ang 180-day contact period kali sa mga magtutudlo ug mga tinun-an niini. Sa ipagawas unya nga school calendar sa Department of Education, ang first term magsugod sa Hunyo hangtod Setyembre. Setyembre hangtod Disyembre usab ang second term ug gikan Enero hangtod Marso ang katapusan o third term.